Gusto ba mong mahimong tinun-an ni Jesus? Kinsay gusto, taas ang kamot. Ah, very good. Kay dili gani ta gustong mahimong tinun-an ni Jesus, tinun-an ta sa yawa. Kanang wa mo isa, mga tinun-an na sa yawa. Sige, atong tagaag second chance. Kinsa ninyo'y gustong mahimong tinun-an ni Jesus, taas ang kamot. Ah, nagya po iwa mo isa. Sige lang, bahala na mo diya. Mga igsuon, si Jesus naghatag og standards unsaon aron mahimo tang iyang tinun-an. Matud pa niya, "Dumti ang inyong mga ginikanan, imong asawa, bana, anak ug ang imong kaugalingon. Unya pasana ang imong cross." So dumti, ang uban anang interpretasyon, biyae. Lingi imong tupad. Ing naandam kang magdumot sa imong anak. Dumti. Biyae. Mao na giingon ni Jesus. Ngano man, tungod kay si Jesus, tungod kay ang Ginoo, labaw sa tanan niyang mga binuhat. Labaw sa iyang binuhat. Kanang imong bana, kanang imong anak, kanang imong asawa, imong ginikanan, apil na ning atong kaugalingon, binuhat ra nis Ginoo. Kung ang magbubuhat na gani maoy mo muhangyo nimo, unya murag mababagan ka sa imong minahal nga binuhat ra sa Ginoo, biyae ginang binuhat. Unaha gyud ang magbubuhat. Ah, mao na. So sa atong unang pagbasa, niingon diri pinaagi ni San Pablo, niingon ang Ginoo, "Ayaw mo paggapos sa utang." Sa ato pa ang Ginoo di gyud magsugo nga pangutang kamo, wa giingon ana. Nya karon kun moingon ang imong mama, "Pangutang day kay magpa-ospital ko." Mangutang ka, dili? Hoy, tubag. Nagtrabaho ka ba? Mangutang, mangutang, pangutang day kay para akong ipa-ospital. Mangutang ka, dili? Ah, mga yawan on mo. Ayaw, nganong mangutang man ka, nga wa man magsugo ang Ginoo ana. Ayaw pangutang. Tungod lang kay gisugo ka sa imong mama. Ayaw pangutang. Nanglitan ron imong anak. Imong anak muhilak kay mo eskwela gyud. Nya wa gyud kay kwarta. Wa gani kay hapit ikapalit og bugas. Nya imong anak mo eskwela gyud, muhilak. Unsa man? Mangutang ka para ipa-eskwela? Ha? Ha? Ayaw. Ayaw sundan ang imong anak kay wa magsugo laging Ginoo nga pangutang. Unsa may gisugo sa Ginoo? Pangayo. Pangayo. Mao na kung ang imong inahan or imong amahan gustong magpa-ospital, pangayo. Nya wa gyud mo hatag, ing na wa gyud nihatag pa, wa gyud nihatag ma, di lang yung sa mo magpa-ospital. Ing kanus man day day sa magsige pa kog pangayo. Hutdo na kog pangayo ang tanan akong nailhan. Ana. Unya karon kay wa man ginihatag. Ingon dayon ka. Ingnon na lang nato ni ma pa, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." O, ana. Human na. Di ba? Ngano man di ay og ma-ospital gid ang imong ginikanan, mabuhi gid ka na siya, maayo gid ka na siya, basig maputos lang noon mos utang. Nya hasulon pa nimong ubang tao, musangko pa din. Usahay mo pa minus na kitag kolekta karon kay nagubat na ang kalibutan, musangko pa gyud dinhi og pangayo. Aw, di man sad ta mohikaw, muhatag man sad ta, pero ngako ba, nganong naghasol-hasol naman kas laing tao tungod lang anang imong paningkamot nga maayo ka sa imong sakit? Ayaw oy. Nya mingon day imong inahan, "Unya day unsaon man ni nato?" Naaritas ikaduhang sugo ma, "Pasana ang imong cross ug sunod kanako hangtod sa kamatayon." Ah, mo antos, antos. Ana, hangtod mamatay. Mao bitaw na dinhi ako, ako gining sigag balik-balik, kung ang dialysis na lang sa akong kidney mao'y makapabuhi nako, ayaw na kog ipadialysis. Kung failure na ba ang duha ka kidney, ayaw na lang, pasagdi kong mag-antos hangtod ko mamatay. Ayaw na kong gastuin ninyo. Bisag naa pa mo'y daghang kwarta. Ngano man, wa may kapuslanan. Igasto na lang na ang mga bata dihang way mga sakit pero wa ka eskwela. Igasto na lang na ang mga tao diha nga wa kayo'y mga sakit pero ang balay way atop, way bongbong, wa gani tarong salog. Kana na lay gastuhi. Tingali ang akong usa ka semana nga sessions sa dialysis makapabutang na nagtarong-tarong nga atop og bongbong sa mga taong wa gyud tao'y klarong gihigdaan. Inyo lang gyud ang iamong-among aning akong lawas nga padung naman ning mamatay. Di ba? Uy. Mao na gugma, ingos Kristo, gugma. Pero kinsa may unang higugmaon? Matod pa ni Kristo, higugmaa ang Dios labaw sa tanan. Nya higugmaa dayon ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Dili balihon. Ang number one, higugmaa ang Dios, sunda ang tanan niya mga sugo. Dili ang sugo sa imong isig katawo, dili sad ang sugo sa imong kaugalingon. Labi na gyud mag-conflict na ning duha. Magka-conflict ba? Sama nang moingon si Kristo, higugmaa imong kaaway. Nya ang inyong silingan, buot mo patay nimo. Nya ang imong ginikanan niingon, ayaw na gyud agi diha dong, kay basig patyon ka nang atong silingan. Nya moingon ka, og di ko moagi sa ato pan hadlo ko. Nya kay nahigugma man ko niya, andam man ko magpakamatay, moagi gyud ko diha. Nya moingon imong ginikanan, agi ron diha kay patyon ta gyud ka. Unsa man, moagi ka dili? Hoy. Agi. Agiha diha. Aron ig-agi nimo patay gyud ka. Nya ikamatay nimo, unsa may mahitabo? Imong gipakita nga andam kang mahigugma og magpakamatay para sa imong kaaway kay sugo na ni Kristo. Mo na si Pedro Kalungsod giingnan palayo dinhi, hastang pari nga iyang kuyog niingon, biya diri kay batan-on pa ka, ako lay magpakamatay. Ingos Pedro Kalungsod, di oy, ako'y mo depensa nimo, mamatay usa ko una pa ka mamatay, padre, kay nag-alagad ko nimo. Ah, patay silang duha. Mo na nahitabo ni Lorenzo Ruiz. Giingnan siya sa mga pari nga iyang kuyog, ayaw kanaog namo dinhi sa Japan kay ignaog namo ani mga matay gyud mi aning among misyon. Naara ba kay asawa, naara ba kay mga anak didto sa Manila? Ayaw naog. Ingon si San Lorenzo Ruiz, andam na kong magpakamatay tungod og alang sa Ginoo. Iya nang gisalikway ang iyang asawa ug iyang anak. Mao sa na nahitabo ni San Roque. Ingon tingali tong Ginoo, ingon tingali tong iyang hunahuna, ingna ng imong uyuan nga ikaw ni tag-iyas balay, dili ka niya prisuhon. Awa gyud magpaila si San Roque siya. Ha, ayan, wa naman say kapuslanan kay wa man sa ko mahigugma ang mga butang, magpapriso lang ko diri sa akong kaugalingong balay hangtod ko mamatay. Ah, patay siya. Nya may kitang mubutang nilang San Roque, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, hadhaden ta ng ilang mga ribulto. Unya, ang kinabuhi na to. Hoy. Oo na. Gitawag na siya idolatry. Unsa man ang idolatry? Magsimba na kas mga larawan og mga kaning mga butang, mga kahoy, mga bato. Nganong nagsimba man kanila? Kay imo na silang gitawag og manluluwas. Daghan natong mga Katoliko, sad to say, gigamit nato ang imahen sa cross, hasta ng Sacred Heart of Jesus, hasta ng eskapularyo, hasta ng mga rosaryuhan, hasta ng mga ribultos, mga santos, gigamit nato nga proteksyon sa atong kinabuhi, proteksyon sa balay. Butang ang mga crucifix bisag asa na lang ipamutang kay para malayo kus kadautan. Dili na maoy ang tumong ana. Ipamutang na sa bisan iskina sa imong balay, pultahan sa imong balay, isabong na sa imong dughan to remind you, "I will follow their lives. I will follow their teachings." Kada nimo tan-aw sa eskapularyo sa Carmelite, unsa may gitudlo diha? Sunda ang mahal nga birhen nga andam mo hatag, mutahan sa iyang anak aron patyon tungod kay iyang luwason ang kalibutan. Kana nganong magbutang kag crucifix sa atubangan sa imong pultahan aron inigsud nimo sa imong pultahan, moingon ka, "Ang akong mga pag-antos timaan sa akong pagkahiusa ni Kristo. Bisag naa nako sud sa akong kwarto, mag-antos ko." Paras na akong pare, butangan ko nag-cross ang akong simba, akong pultahan sa akong kwarto. Inigsud nako dito, moingon ko, "Mag-antos ko." Nya moingon ni akong nahuna, "Ay, ayaw nag-antos diha, naay internet, tan-aw diha mga porn aron malingaw ka kay lonely kay kastanan. Wa ko kay asawa, pahimusli ng mga porn diha." Nya unsa may akong istubag? "Bitaw no." Ah, ada yun. Awa na ko mag-antos. Mingon ko, "Ah, sige, wa ko itupad. Nanginahanglan ko og kaning somebody to care, somebody to touch, somebody to hug. Antuson ko ni kay magpari ko." Muna'y timaan anang crucifix nga naa sa akong pultahan. Ang ako sang altar sa kwarto na ay Saint John Mary Vianney, na ay Santo Niño, naa si Saint Francis, naa si Saint Therese of the Child Jesus. Ako nang gibutang gagmayng mga imahin aron inig ampo nako, inig tuo nako, magtan-aw ko nila, naasad ang cross, ang crucifix, makaingon ko, "Sundon ko ni sila." Ug sa panahon nga ako hasulo nas kahadlok, hasulo nako sa kabugat, maingon ko, "Giunsa ka ni San Juan Maria Vianney pag-atubang ang iyang mga pag-antos? Giunsa ka ni Saint Francis of Assisi pagbiya ang iyang mga bahandi aron mosunod sa Ginoo? Lord, tabangi ko nga makasunod ko nila kay gihasol nako aning akong kabalaka sa kwarta, kabalaka nako sa akong dungog. Kung dauton nako, tagaan nako butang-butang, i-post nako social media, kaning paria wa ni ayo, kaning paria ana tambaloslos ni nga naon hingwarta ni gahimo ni negosyo sa iyang misa." Kung makabasa ko ana mo, ana din ko sa crucifix, "Jesus, tabangi kong makasunod ko nimo sa dihang gibugal-bugalan ka, sa dihang gibutang-butangan ka, o gani sa dihang gilansang ka sa cross, nga di unta ko matarog ani." Abi ninyo, mga igsoon, unsa itubag kasagaran sa Ginoo kanang mahasol nako sama ninyo ba, mabugatan man mo, di ba? Moingon din Ginoo, "Take up your cross and die for me." Ah, na human dayon. Naku, kadi di man gini maong iyang gisulti. Ah, gipatakaan ra man ko ano, na misquoted man ko ani. Ingon din Ginoo, "Ay da, ayaw nagdipinsa. Love him, love them." Awa na, linaw dayon. Bitaw, Lord, no? Ngano man day, dili ko kahimog higugma aning gabutang-butang nako. Di ko kahimog higugma aning na misunderstood ko. Di ko kahimog higugma aning buot mo patay nako. Pwede man. Ang Ginoo, ah, ka na. Ayaw na ba pagsigig rason-rason? O, di ba? Eh, lingyahay mong tupad. Ing na, unsa kahag parihasa nato sa Padersiano. Sige, sabong mo ang rosaryuhan. Kay bao ba mo kung sa naa sa rosaryuhan? Aron inigtan-aw nimo sa amin, gabitay ng rosaryuhan sa imong liog, ang mystery of the life of Jesus and Mary, ang ilang bonding dinhi sa kalibutan. Mao na reminder anang imong rosaryuhan. Sulob-sulob ka ng rosaryuhan diri. Hangtod hinuon ba? Ako bitaw diri usahay mahata ko inig ana nako sa holy water. Ang gipablessingan kana naman noong kolor-kolor nga ipunsira sa bata aron dili masakit. Anting-anting mana. Abi na ko grosaryuhan ako. "Uy, unsa man din nga kana man din lain-laing kolor butan para di masakit ang bata." Di ko na blessingan oy, ngano man, superstitious belief man na siya. O ma magsugong Ginoo ana. O kana anong rosary ana ibutang sa pulso kana blessingan to remind you. nga kaning rosaryuhan, ako ning rosaryuhon kada adlaw. I will pray the rosary every day. Mao na siya. Nya kaning pagpamalit og slot, unsa man sana siya? Sugo na sa Ginoo. Ha? Di oy, sugo ra ng Father Siano. Way laing pari gasulti ana, "Palit mog slot, palit mog slot." Kita bitaming Father Darwin gitgano gahapon, sige maron api kuyog mami sa among retreat nya, pa picture din mi, gipost din Father Darwin kaming duha. Daghan kaing comment, nag-abot na gyud, nag-abot na gyud ang slotter og ang CFD. O lagi na, Father Darwin iya CFD o kanang exorcism, ako slotter. Sugo ni nako, pero I believe sugo ni Ginoo. Ngano man, matud pas Ginoo diri sa samang pagkaagi, "Walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan." So ako mong gitudluan nga mo hinay-hinay og biya sa inyong katigayunan pinaagi sa pagpalit og slots para sa kaayuhan sa simbahan. Biyai ang imong katigayunan, pila ra ng 100 imong biyaan aron imong itampo dinhi sa simbahan. Pila ra gud ng 10,000 nga imong biyaan aron itampo nimo dinhi sa simbahan. Mao na nga salamat kaayo si Sister Fe Barino, ang overall nga kaning murag sana directress sa ni pag sa title nga nagpahigayon aning kuan ba sa lay nga side sa kaning aning-aning national retreat of priests. Lipay kay siya, mutana siya, "Pader, nahurot gyud kahalin ang slots nako." Hurot na, ugma ako nang i-report. Pila na may atong total nga halin na maligi ata sa holy pads og 100,000 slots. Ang atong total nga halin, 100,264 slots. Pakpa. Sobrahan nya. Ang dinhi sa atong parokya, ang nisulo dinhi nga slots, 7 million or 70,367. Nya ang didto sa mga charismatic, sa ilang grupo nilang Sister Fe, niabot og 29,897. Pakpakan nato sila. Kaning equivalent nga amount ani is 7 million 36,756 and 3 centavos. Ato ning i-remit totally ngadto sa Archdiocese. Unya gamito na ni tanan para niini karong nagpadayon nga retreat hangtod ugma. Daghan kay mi didto mga pari, nindot kay tanawon. Nya matud pa sa among speakers, sa kabadri o sa kapari, ang sentro sa kinabuhi sa pari, ang rason nganong mumisa mi, ang rason nganong nagpari mi, maura gyud si Jesus and only Jesus. Nya dili nami maghimog daghang rason nganong mumisa mi, nganong muwali mi, nganong mubiya mi ug mupuyo mi niining celibate, celibate life. Only Jesus. Dili ang security sa among kaugalingon. Andami magantos, andami muhilak, andami magpakauwaw for Jesus. Nindot, no? O na ako din eh, bahalag jutay kay mo palit usahay, sige ra jud kog balik baligyag slot. Nya ang ato sang sitio, ang Christ Transforming Union, 40,000 atong gibaligya. As of yesterday, nahalina na ta og 10,520 ka slots. Pakpa. Humna ni ninyo palit ha, 29,480 na lang ka slots, tag 100 pesos per slot. Nya naasa ni siya ay 60 slot challenge, tag 6,000 pesos per challenge. As of yesterday, nakadawat na pod tag 118 ka 60 slot challenge. Oh, pakpak yapon. Ang ato sang investment slot, nagpabilin nga 44 slots pa ang available. Tag ₱500,000 per slot ni siya. So hinaut unta kining tanan natong gibuhat, masabtan ta ni nato nga gitudluan ta unsaon paghigugma ang Dios, unsaon paghigugma ang simbahan labaw sa atong kaugalingon, labaw sa atong mga gimahal. Kay lagi ang magbubuhat, unahon gyud paghigugma, dili ang binuhat. Ang atong pagsalig adto gyud sa magbubuhat, dili sa mga binuhat. Ug kana mao nay tinuod nga pagtuo, tinuod nga paghigugma ug tinuod nga makapaluwas nato ug makapabalaan. Manindog na ta.